Love in relationships. Episo 5:25. 5:25, wala diya. Mga bana, higugma ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Now, notice the word, mga bana. Nganong bana may gisgutan ria? Bana ang gisgutan ni Apostol Paul na higugma ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan. Tungod kay ang sumbanan sa usa ka bana, ang iyahang prinsipyo sa klase sa paghigugma, mao ang sumbanan sa paghigugma sa Ginoo sa simbahan. Nganuman, ang bana mao'y head sa family. Mo na ang bana mao gyoy gigamit nga sumbanan ni Pablo, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia. Muna, kita na mga bana, ato ipakita ang atong gugma diha sa atuang relationship nato, sa atuang asawa, sa atong mga anak, sa atong ginsakpan diha sulod sa panimalay. Ug dili lang na siya. Ingon pa diri, mga bana, higugma ang inyong asawa, ang imong marriage life, ang imong kaminyoon, imong ampingan, ang imuhang mga saad diha sa imong asawa, imuhang tumanon ug timan-an. Imong family, di ba ingon dia? Imong pamilya, imong mga anak, appeal sa imong relationship. And then another thing, imong church. Kay gigamit ni Jesus Christ dira ang sumbanan sa iglesia. Ang imuhang church, ang imuhang but pasabot, ang imong spiritual life nimo. Imong ampingan ug ipakita ang imong tinuod na paghigugma diha sa imuhang church, diha sa imuhang espirituhanong pag-nurture diha sa imuhang kinabuhi. Ano man? Mabutan na akong ginabalik-balik nga ang Satanas o ang yawa iyaha gayod na targeton nga gubaon ang imong pamilya. Ano man? Kay kung magguba ang imong pamilya, apektado ang imong ministry. Which is ang imuhang ang pag-nurture sa imong spiritual life. Apektado na siya. And we know, wala akong masayop. Atay kaigsuunan nga nabugnaw sa pag-alagad sa Ginoo. It's because ano nga sitwasyon. Manang dili ta magkumpiyansa. Kay targeto ni Satanas ang imong pamilya para di ka mangalagad sa iya. Manang ikaw na ba na ipakita nimo ang imong love as a head diya sa imong family. Love sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong pamilya mismo. Karon dili maapektuhan ang imong church, ang imong spiritual na pag-nurture sa imong kinabuhi nimo diya sa Ginoo. Ano man, without love, ministry become noise. Masa daw, kung walay gugma, ang imong ministry, saba lang siya. Ingon ang pulong sa Ginoo, ang gugma nga, ingon pa diya, sama lang daw sa masaba nga piyang-piyang. Ibasahon na to. Ingon ang pulong sa Ginoo, sa 13, balikan na to ang 1 to 3. Kaya gibasa man na to ganina ang 4. So 1 to 3. Ingon niya, kung magsulti ako og laing mga pinulungan sa mga tao o sa mga anghel, apan walay gugma, ako sama lang sa kasaba sa nga agong og alingisig nga piyang-piyang. O kung ako adunay gahom pagpropesiya og makasabot sa tanang misteryo o sa tanang kahibalo, o kung ako adunay hingpit nga pagtuo nga makapabalhin og mga bukid, apan walay gugma, ako walay kapuslanan. Kung akong ipanghatag ang tanan nakong katigayunan, o kung itahan nako ang akong lawas aron sunobon, apan kung walay gugma kini o dili kini magpulos kanako. Kung walay gugma, sama lang sa masaba nga piyang-piyang ang imong ministry. Mao kinahanglan ipakita nimo ang imong gugma both sa imong family and sa church. Now, without love, ministry becomes noise.